Hello guys, may buntag, chika-chika na po tayo. Ang chika-chikahan karon may tungod sa kanang simbahan or iglesia. Kanang iglesia nga gi kanang giilogan nila karon kanang mga kung kinsa kuno ang unang iglesia o kinsa kuno ang kinukod kanang gitukod kuno nga iglesia karon. Daghan na sila nagilog. Kabaw na mo na kinsa nagilog nga may iglesia. Muna karon ang topic natin na to, no? Ay si David God niingon man gud si Ginoo nga magtukod siya og balay para sa Ginoo nga iyang papahulayan. Pero si Solomon ang nakatukod ana, no? Gingnan niya si David nga, David, unsa may imong asa man kunin mo lagar anong balaya nga imong tukod. Ang bot niya pasabot sa Ginoo, yung balay nga kanang templo nga katulad nga karong nga ginalisa nila, dili siya ang mga materials nga kuan ba gitukod nga balay kanang atong makita karon mga simbahan mo na siya ingon diha na David, unsa mang balaya nga imong tukuron kasiya sa balay nga imong tukuron nga ningon ang Ginoo nga ang yuta mao nga akong tubanan ug ang langit mao ang akong trono, no? Muna iyang gipasabot. Ang gipasabot niya na nga ang langit mao ang ibabaw sa yuta, no? Ang yuta mao ang iyang tumbanan. Muna ibot pasabot. Ang bot pasabot ana nga ang Ginoo mo puyo sa sulod sa usa ka tawo. Kanang ang Ginoo mao na kanimo kanang gitawag ang pulong na imong tawo ug puyo uban kanato. Muna siya gipasabot ana. Ipalabot sa Ginoo. Gingnan niya si David unsa mang pasiha sa balay nga imong tukuron, no? Ang ang yuta mao may tumbanan sa Ginoo nya langit mo iyang trono. Mao na iyang gipasabot nya. Gingnan niya si David nga himuon kong tumbanan ang imong mga kaaway, no? Ganahan niya si David. Himuon daw kung makasala ang tao mobalik sa abog. Mobalik siya sa abog. Mga kaaway David muna siya na mobalik sila sa yuta kay buwan nga karon iyang pon asa man mo puyo ang Ginoo, no? Asa man puyo ang mupuyo ang Ginoo naa siya mupuyo sa tao, dili siya sa simbahan nga nang binuhat og tao, dili siya mupuyo diha, no? Mabitaw nang gihimo niya ang kalibutan para mupuyo siya sa ibabaw sa yuta nga mao gitawag og langit. Kining ibabaw sa yuta mo nay langit, no? Kanang ingon siyang ang trono nako mo ang langit nya ang yuta mo ay akong tumbanan. Ambot pasabot niya na mupuyo siya sa usa ka tawo kay naa sa bersikulo sa Lucas mga pastor kabalo mga pari kabalo na katong gingon niya ang paghari sa Dios dili butangay niyo makita, di ka makaingon na didto na diri, no? Ang paghari sa Dios nasa sulod ninyo, nasa sulod sa tao maghari ang Dios, no? Nasa sulod sa tao maghari ang Dios. Mao nang ang langit mao ni karon nata karon diri mao kini ang langit, no mao kini ang langit nga atong nakita karon nga karon ang Ginoo mong puyo sa sulod sa usa ka tawo o sa daghang mga tawo, no? Mao bitaw naghimo, di ba mao nang gihimo ang kalibutan kay ari siya mo puyo unsa may purpose niya gihimo ang kalibutan, no? Gihimo ang kalibutan, no? Munang importante sa usa ka tawo mabuhi siya, maglikay siya sa iyang mga sala para siya mabuhi, dili siya mobalik sa abog. Mo na iyang gipasabot, no? Di ba ang bot pasabot gud ana gud nga balaan ang usa ka tawo, no? Importante ang tawo, kinahanglan siya mabuhi nga kanang tawo nga mabuhi katungod kay naa diha ang Ginoo magpuyo sa imo sa imong kasing-kasing nahimo ka nga malumo, mapobsanon ka na kay naa na nimo ang Ginoo nya dali ra kay ka maluoy og
no, nya matingala ka nganong nitabang ka sa tao nga di man nimo kaila, no, ngano man nihari man nimo ang Dios, giharian man ka sa Dios, nibati kag kaluoy, mo na siya ay paghari sa Dios. Yang makakita sa kag mga tao nga nasa nihatag dito sa uban, kaingon sa ka nga ang Dios naa niya, o makaana ka ni bali ang Dios niya dako man gud ang sakupan gud ang Dios gud, naa na siya sa tag sa katawo nagpuyo, dako kay na sige sakop. Karon kung dautan ang nagpuyo sa imong kasing-kasing, kung dautan ang nagpuyo sa imong kasing-kasing, mahimo ka nga usa ka nagsimba og Dios, no, dili na Dios nga kanang rebolto ha, ang Dios nga gisimba sa usa ka tawo mao kanang naa sa sulod sa iyang kasing-kasing, kanang magsimba sa Dios, dili tong gipapasikat sa uban karon nga gilalisa nila karon nga gihimo sa tawo nga rebolto or mga nasa mga larawan. Dili na mao ang Dios. Ang Dios naa sa sulod sa kasing-kasing sa tawo, muna Dios. Ako lang gitaw tagaan og linaw, no, ang Dios naa sa sulod sa usa ka tawo ang Dios. Kanang garbo, kanang batasan nga bati, muna Dios, no, di ba? Di ba kung sabto nimo na gud kanang uban kanang bersikulo gud kung imo nang basahon, ang uban no basa na katura nga bersikulo, duha o tulo ra ka bersikulo ang iyang basahon, dili niya basahon tanan, no, kinahanglan mabasa sad nimo tong sumpay para mahibal-an nimo kung unsa yung gipasabot kini nga bersikulo. Dili nimo kay kana ra imong basahon putlo nimo pareha to sa Roma 1 na pinakaunang Roma kanang mabasa diya nga nagitawag Dios. Pero kung imo na siyang hotdon og basa tanan, dito ni mahibal-an nga naigipang sulat dito sa pagpasabot dito nga ang Dios di ay ang pagpamakak, pagpanglimbong, pagpatay. Nana dito gipasabot. Mo na siya Dios. Nana sa sulod sa kasing-kasing. Wala na ingon gi Dios katong larawan, no? Para siya masabtan nato. Munang karang gilalisa na nila unsa ang Dios, no? Para makasabot basahon nimo tanan, no? Katura ako nga tang example katong sa Roma para mahibalan. Basahag hurot na siya, balik ka dito sa kaunsa gyud gipasabot ato. Motong katong gitawag dito nga pagpatay, pagpamakak, pagbutang-butang, pagpamanaot, mo na siya Dios. Naana sa sulod sa kasing-kasing sa tao. No, kung naana nimo lain na ang imong gisimba, no, dautan ang imong gisimba. Ya kanang imong dautan nga gisimba, pag itudlo na nimo sa mga tao, itudlo nimo na sa imong mga kaliwat o sa imong mga kuan, katong imong mga kaliwat mahimo siyang matakdan, no, mao sad ilang simbahon kay mao may imong gipanulti o imong na ilang nadungog musud na sa ilang kasing-kasing, no, ilan ang nadungog musulod silang kasing-kasing. Unya kung musulod na sa imong sa ilang kasing-kasing, no, maistorya na nila kay nasunod na nila, maistorya sad na nila. Unya mo nay mo pugos nimo og sulod sa imong una-una katong mga istorya, mupugos nimo og para ka makahimo og dautan nga personal. Muna magpugos, no, muna siya magpugos. Muna ang akong ikasulti na ang Dios day dili siya hinimo katong rebolto, dili na mao. Ang Dios na sa sulod nimo, no, nagpuyo, no, ang taong yawanon mo na siya. Pero kung tao ka nga iya ka sa Dios, buutan ka, tsaka mapubsanon ka, dili makadaog ang dautan, no, muna siya kung paswag. Sige, og putlo na nato muna ang to kay daghan pa kay tag istorya. Thank you.